Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Ug karon mga bata, magtunta unsaon pagsulat ang dako o gamay nga litrang U. Ing anion pagsulat ang dako nga litrang U. Tan-awan ninyo ha. Isa pa, tan-awan ninyo unsaon pagsulat ang dako nga litrang U. Okay, kamo na lang bi, isulat ang dako nga litrang U. Sunod mga bata, ing anion pagsulat ang gamay nga litrang U. Isa pa, tan-awan ninyo unsaon pagsulat ang gamay nga litrang U. Sige, kamo na lang bi, isulat ang gamay nga litrang U. Very good mga bata. Mao to siya ang dako o gamay nga litrang U nga iyang tingog U. Magtunta sa litra U. Yang tingog U. Litrang U. Tingog U. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa tingog U. Ulo. Upo. Ulan. Unlan. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway, ug ikahon ang naay tingog nga U. Sunod, markahi og X ang mga litra nga ana ay tingog nga U. Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang U. Ipadayon ang pagsulat sa litrang U sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!